No? Kan hulaw ni. Ay, dong. Pilon ta mo? Kan hulaw paingon gikan na Miss Kalawisan nadugay mig uli kay laliman ka ana nga usa among Bible study niya. Pag human sa Bible study ng mga bata kay naaman pud yung mga bata. Ngayon ana pa Miss kan hulaw kay na pa may prayer. Duha ka masakiton among giampuan dito sa Kalawisan. Nya pa man amos Bible study din apay usa ka masakiton among kana ang giampuan niya apay usa man nagsuon. Hindi kayo ang adlaw oh. Dot kayo. Naon na siya. Sa una kay basurahan man ni. Karon kay hindot nakaistanan. Ay sakyanan. Muna among agian pirmi. Ados Kalawisan shortcut man ni dinhi. Sambag dako. Nao nindot kistanan oh. May ganahan ako kanang kadina di amor. Nindot kistanan. View. Ice cream mahal. Pansitan naman na diha. Daghan na din ana miskan ulam. Narag una. Kung ami ang kung kauban ako. Pwede dito doktor di karon.